Mai kai nang ko từng thang ye nực kinh ada ora mai kai sanang nan ka sana pinga na an kon ba ka sana pat pa imong chinang ka tung ko salang naman ka ba mai na nang imong ko dong be baksa chapa tekisa ang nang na ka sana pa na pang du ka sanang imong ko nake nang ibimang ito anan pasake aganing ale agatal jani magmake sa ingani cupcake rojane dap make mai na dung jani nik jani nang graslaya asako jurang gina changara basako umai buha ang ni kha tong ni rani ang yung ja ode na ra okin sani